Sa pasangil sa kontaminado nga pagkaon, dali nga nagpahigayon og investigasyon ang Department of Health sa mga stool sample sa mga biktima. Apan gisiguro sa municipal health dinhi sa pinamungahan nga limpyo ug luwas ang mga pagkaon dinhi sa Pinamungahan Fiesta Food Avenue. Giklaro sa Pinamungahan Municipal Health Office nga ubos sa proseso sa pagkuha og sanitary permit. Gipaubos sa training sa insakto nga food handling ang mga stall vendors sa Pinamungahan Fiesta Food Avenue. Ilang gisiguro nga limpyo ug luwas ang mga pagkaon nga gibaligya sa Pinamungahan Fiesta Food Avenue. Apan tungod sa pasangil nga adunay nalanag human nakakaon sa baligya nga tahong, nihimo dayon og pakisusi ang kagamhanan sa Pinamungahan ug subli nga giinspeksyon ang mga food stool. Allegedly food poisoning secondary sa gikaon nga kanang seafoods diri sa ato ang Food Avenue. So immediately upon the receipt of the said report, nag-conduct na kita og investigation. Patay ang 10 anyos nga si Nathan Binigay taga Mabini 3, Pinamungahan. Samtang nalandig sa Tambalanan ang iyang amahan nga si Mark Arlin. Gireklamo sa mga biktima ang pagpanakit sa ilang tiyan ug ang pagsuka-suka human nakakaon sa baligya nga tahong sa Pinamungahan Fiesta Food Avenue. Ito nga mua, kami mo tayo makakaroon to sa kuan, sa seafoods. Yan ihangyo mga akong anak na pagkana po, apel niyo pa ay. Kaya paborit, kung niya gawin nga nagot. Ang katurang laki ang nakakaon, o ako, o siya. So, ang iya, katurang imbaw na giyang ikaon. Ang iya ha, kaya katong yung tahong. Ang diferensyado atong bugang tahong. Mga duda gina mo. According sa doktor nga aside sa ER, no? Kanang wa man siya mo specify og food poisoning. Ang iyang impression kuan kining acute gastroenteritis. Una. Ang kanang nahabilin ron diha nga kanang father kay mao gihapon pero mild dehydration siya. Ang katong iyang anak nga namatay gyud kuan severe dehydration. Si People's Governor Pamela Pambari 4 dali nga nagpadangat og tabang sa mga biktima. Ang kapitulyo mao iniabaga sa medical assistance ug burial assistance sa biktima. Ako si Monching Auxtero, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.